Doon ay panultihon nga nagkanayon, the lust for power or the lust for power is not rooted in strength but in weakness. Nga sa ato pa, ang kalaog sa gahom nagsumikad dili di ay sa kusog kundili sa kahuyang sa tao. Pero bisan pa man ni ana, whether we like it or not, naa gayud sa atong personality nga gusto kita og gahom. Gusto kita nga duol permente sa agalon aron duna tay gahom. O gani gusto kita muuban, umutapad sa pari tungod kay duol sa pagkaon. Gusto ta maniguro aron lang aron lamang walay problema sa atong kinabuhi. Kini nga kasinatian, wala lang kita nakasinati niini. Kay even gani ang mga tinun-an ni Jesus diha sa atong ebanghelyo karon, nakasinati usab og ingani, gusto makakupot o makakupot og gahom. Diba samtang si Jesus nagpasidaan sa iyang nagsingabot nga pag-antos dito sa Jerusalem, duha sa iyang mga tinun-an naghuna-huna nga nadaan sa ilang pwesto dito sa gingharian, ilang gipangayo sa Ginoo nga sila ipahiluna jud ang usa diri sa tuo, ang usa diri sa wala sa iyang trono. Klaro kayo mga igsuon nga ning higayuna ang managsuon nga si Juan og si Santiago, wala pa jud makasabot sa kinabuhi nga ilang gisunod. Kumbaga ba, naghari pa kanila ang personal interest ug tawhanon nga panginahanglan sa pasidungog. Sa pagahibalo sa ubang apostoles, nga si Juan ug si Santiago, buot maniguro sa ilang lugar dito sa langit, nangasuko sila. Nalain sila sa duha. Tili tungod kay nakasabot sila sa kinabuhing Kristiyano, kundili tungod kay sila na sinaman kanila. Sama kang Juan ug ni Santiago, buot usab sila nga mamahimong nga dako dito sa gingharian. Buot sila nga maniguro sa ilang gahom ug dungog inig-abot sa paghari sa Dios. Indeed, my dear friends, the lust for power and fame is a strong temptation for many. Ang mahong itabo gigamit ni Kristo nga kahigayunan aron sa pagpahinumdom sa mga tinun-an nga ang kinabuhing Kristiyanos usa ka kinabuhi sa pagpangalagad dili sa pagpasigarbo. Jesus reverses the order to true greatness and glory. If we want to be first and great, we must place ourselves at the service of others. Siya mismo ni anhi sa kalibutan, dili aron pasidunggan sa mga tao, dili aron alagaran, kundili aron magpaubos ug mangalagad sa uban. The Son of Man came not to be served, but to serve and to give His life for many. Para kang Isus, mga igsoon, ang gahom ug ang gugma, dili gayud angay nga bulagon. Ingon usab niini ang pagpangalagad ug ang pagsakripisyo. Power and love, service and sacrifice, they need to be together. They need to work each other. Kung ang gahom ra ang nangibabaw, unya walay gugma, unsa may mahitabo, anaa perminte ang pag-abuso sa uban, aron lang dili malabwan. Anaa perminte ang pagpahimulos sa uban,
gamiton tungod kay dako pagtabang sa trabahoan. Anaa ang pagpangurakot o uban pa. Ang tanan nga buot musunod kang Kristo, kinahanglan andam mo alagad o andam nga mo inom sa kupa sa kasakit tungod kay sa mata sa Dios. Ang labing dako mao ang tao nga magserbisyo o magsakripisyo. Mga igsoon, makasubo kini nga kamatuoran, pero daghan jud kanato adunay pagkahuan o pagkasantiago. Gusto ta maghari diha sa katilingban. Katilingban ba sa GKK? Katilingban ba sa trabuan? Diha sa o diha ba sa gobyerno? O bisan gani diha sa simbahan? Gusto kita number one. Unsa may mahitabo kung ingon ni ana nga espiritu ang maghari diha kanato? Duna gayoy kasamok. Duna gayoy kagubot. Walay peaceful ang kinabuhi. O gani, base sa atong kasinatian, di ba karong adlaw o sa pipila, daghan ang mga intriga. O gani, maghari gayod perminti ang kasina. Tanawa ragod mga igsuon, tungod sa kasina, adunay mga tao nga manaot sa uban. Labi na kung dili kanila gusto mo angat sa imong kinabuhi. Manikas dili lang sa uban, pati na gani sa ilang mga ginikanan. Mamintaha o gani mupatay sa ilang kontra, aron lang dili mabala ka pa. Ang kasina, wala joy luna sa katilingban sa Dios. Tungod kay matag usa kanato, gitawag man nga, nga mga lagad o magpaubos sa kaugalingon. Jealousy, envy will not do us any good because this will only make us feel discontent and unhappy. Mao nang sa katapusan mga kaisunan, ang pagbuhat og dili maayo sa uban, alang lang muangat, dili maayo nga sumbanan. Ang tinuod nga sumusunod ni Kristo, kadtong naghuna-huna sa kaayo sa uban, kadtong andam mo serbisyo o mo sakripisyo alang o tungod sa uban. Busa, maningkamot kita, pinaagi ni ining ebanghelyo, unta makakat-on kita sa giya o makakat-on kita sa mga butang nga mubiya sa mga butang nga mao ang hinungdan ngano kita mulayo og makasala sa atong Ginoo. Hinaot paunta.